Tungdum ko mga kaigsunan sa pagbutog yod sa pandemya kining gitawag na tug COVID-19. Way nibisan usa nato nga wala malisang. Wala na haglok yod ta. Kunya ang nakandot niya do kay ang simbahan naningkamot o naghimutag mga pag-ampo. Nga unta ilayo kita sa maong sakit, unta makakita na kitag tambal ni ini. O gidungog sa Ginoo ang atong pag-ampo kay naa naman tay tambal nga vaccine. Pero unsa may resulta sa mga tao, ang mga tao nangutana kinsa may muuna. Pero sa tanto-tanto nakasabot na ta nga gani uban ninyo nakapatupok na nakapabakuna na. Salamat sa Dios. Unya ang simbahan may padala na pud og sulat pastoral di sa simbahan nga midasig sa tanang katawhan nga magpabakuna. Dili ba? Unya ang mga tao nangutana, Father, magpabakuna baka? Oh, of course. Pero sa akong pamalandong mga kaigsuunan, tungod sa kahadlok, kiniliging kahadlok nato, maniguro ta, tinuo dili. Ako po, sa mga galingon, mingon ko nga, hay maayo kon, niyadong panahon nga wapay vaccine. No? Ako ka na bang nanay vaccine, pero ang mga tao bitaw na haglok nga magpabakuna? Ang giingnan ng mga tao dito sa Buena Vista, mas maayo siguro nga kamo mga tao ang mauna. Kay kung mga matay mo, mamisahan pa muna mo. Uri og kami mga bakunahan, unyag mamatay, may wanay mo misa ninyo. Mga matay mo nga wanay misa-misa, mal-impirno mo. Pero sayod ko nga ang mga pari din sa inyuhang parokya na bakunahan na. Niadong niaging Lunes, ang munisipyo miadto sa mo kumbinto namo Pader, pwede na mo bakunahan. Nag-isimig tinanawa ni Father Nas, ikaw una pads. Of course, kami mga pari kanunay mi nga mag-awhag ninyo pero normal yun yung naatay mahaglok ta. Tinuo dili. Wa mi mahaglok nga bakunahan. Nahaglok mi unsay reaksyon nga kami mabakunahan. Unya na ami schedule nya di man ta magpabakuna ana nga mulakaw dayon, di ba? Mo stay pa man ta og mapipila ka oras. So mo na yung nagsabot ni Farinas nga kun magpabakuna mi dili mi magdungan. Kay basin unyag na reaksyon ako'y makakuha sa ubang mga schedule. Of course, mga kaigsunan ko ni Kristo, kitang mga tao, maniguro yun ta. Unsa may atong makuha sa pagsunod ni Kristo? Sayod ko nga, kita, diehard kay ta, religyoso kayo ta sa simbahan, pero kining maong kanunay nato nga pagsimba, kining kanunay nato nga pagsunod sa Ginoo, unsa may atong makuha niini? Normal sa tao nga maniguro gyud ta ug kana gyud tinuod. Maniguro ta nga makakaon og tarong. Ang uban gani, maniguro ta nga mauna ta og bakuna kay aron nga safety ta. Maniguro ta nga makatulog og maayo, maniguro ta nga makatrabaho nga adunay sweldo. Kinitawhanon nga mga pagbati nato. Maniguro gyud ta nga kita ang mas maayo ngadto sa uban. Pero ang pagsunod ni Kristo, mga kaigsuunan, dili maghatag og samang kasiguruan. Kanabitong mingon bitaw ng uban, sa sige na Hinoong kog daghan ako giapil nga mga organisasyon sa simbahan, daghan na mahinoong problema nga miabot sa kinabuhi, sama ni anak nga mga pagsulay.
daghan kayo tao mga pagsulay nga nasinati nato nga imbis noon nga hinimbaho nako, imbis noon nga doon ako sa simbahan sa Ginoo, daghan na mahino mga problema nga akong nasinati. Ingana kawalay kasiguruan kon kita musunod ni Kristo. Pananglitan, sa pagpangalagad sa isig katao, ani nato makita bitaw ka ng serbisyo nga totoo ka na bitaw, maningkamot ta nga malagad sa to isig katao, di gyud nato ma-please ang tanan, na agyoy musaway nato. Expected na gyud na, nga na agyoy mubatikos nato sa atong pagpangalagad, labi na gayod diha sa simbahan. Kita ang una nga dili mahiluna. Ug bisan gani sa pag-ampo, karong panahon naman kaigsuunan, sultian mo na ko, nga giawhag yud ang tanan nga atong palawman ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Ug dako kaayong hagit alang ka natong tanan, tungod kay ang atong mga pag-ampo karon na divert na, nawa na o nakuhaan na ang atong panahon sa pag-ampo. Mangutana ko ninyo, pagmata ninyo ganina, kinsa may nakapanguros? Kinsa may miadto sa iyong altar kay miluhod o nag-ampo sa Ginoo, nagpasalamata kay buhi pata nining adlawa? Of course, bingon ko, sayod ko nga, naagyo din nyo. Pag-ampo, sayon naman ang pag-ampo. Bisag asa ta, makaampo ta. Bisag asa tang dapita, makaampo ta. Kay prayer is a simple gaze. Hagawhaw. Kaya mayon ka, niniglakaw gikan sa inyo ha. Mayon ka sa Ginoo, Ginoo. Panalipdi in taon ko sa disgrasya. Kay magbiyahe ram ako. That is a simple prayer. Hagawhaw. Karong panahon na makaigsunan tungod sa mga moderno nga mga kabag-uhan, ang atong panahon gihinay-hinay na og kuha sa mga moderno nga mga butang nga naa nato karon, og tungod ni ana ang atong mga pag-ampo, mahilig ta mag-ampo, hinay-hinay nga gibira ni ining maong mga kabag-uhan. Tinuo dili mabitaw na nga ang uban, inigatog, dili ng kamakaampo, di ba? Normally, maumang ginay atong gitudlo sa simbahan, gitudlo sa mga ginikanan, gitudlo diha sa mga katikista, o sa mga maestra, nga before tamatog, manguros, magampo, pasalamat sa Ginoo. Tinuo dili. Pero, tagsa na lang ang makahimo ni ana, nga naman, tungod sa mga moderno nga mga kabaguhan o kabaguhan ng mga teknolohiya nga naa sa atong katilingban. Diba? Kamu nasayod mo na. Nga naman, kay ini kagabi, focus na ta sa cellphone, FB, TikTok, halab, browse-browse diha. Hantod na katog na lang nga wala gyud makapanguros o wala gyud makaampo sa Ginoo. Inoo dili. Inigbata sa buntag, dili na gani makapanguros o dili na gani kapanghimuta, kaya nga naman, kuha dayon sa cellphone, tanaw dayon sa Facebook, sa Messenger, o ang imong attention instead nga mag-ampo, tuwa na sa imong cellphone. I am not against technology. Again, kanang mga teknolohiya nga makabag-uha nato karon, para na sa atong kaayuhan. Para na sa pagpasayo nato nga kita mahimong mas duol sa tuas layo ug nahimutang layo sa naas duol. Ug atong hinumduman makaigsuunan, makatabang pa ba kanang maong teknolohiya kanyo? O nakaguba sa hinahinay sa imong espirituhanon nga kinabuhi? Ako muuli magyugug amua kay malipay magyutag muli ta sa atong panimalay. Dahil ako ang auntie nga edad-edaran na,
mga 7 taon na to, nakamata ko kay nangihi ko, nahibulong ko kay sayo kayo siya nga may mata. Sayo kaayo siya ng mamata. Tungod kay niya mata siya, nangutan ako, nakaingon ko sa kagalingon. Nakaingon ko sa kagalingon nga salamat Lord kay ang akong auntie sayo mo mata kay nagampo, di ba? Kung maidad-idaran ta, sayo nang mo mata kay magrosaryo o magdobina, tinuod dili. Pero nakurat ko sa pagmata nako kay ang akong auntie, sa pagmata niya tua nag-Facebook na. So ing ana mga kasinadili lang ako nakasinati, kitang tanan nakasinati ni ana. O again kining maong mga teknolohiya gamito nato ni sa sakto nga pamaagi. Nga unta ang atong espirituhanon nga kinabuhi magpadayon kini sa pagkalaom ilabi na karon nga panahuna nga gihapak ta gisakit kaita nining maong pandemya. Again bisan gani sa tong pagampo walay garantiya nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo sa pagsunod kang Kristo kini ang sigurado 100% yun siya. Kung musunod ta ni Kristo, maugid ni ang sigurado. Ang espirituhanong kalambuan karon o kinabuhing walay katapusan human sa atong pagpuyo ni nimong kalibutana. Muna nga matod pa sa usa ka sikat o batid kaayo nga writer sa libro, siya nag-ingon, "The cost of discipleship is high, but the cost of none discipleship is higher." So mga igsuunan ko ni Kristo, karong adlaw nini atong pagpasalamat sa Ginoo nga sa kanunay kita unta giyahan ubanan sa Ginoo o inubanan sa tong patron nga sa kanunay kita magmalipayon hinaot pa unta palihog manindog. Sambito nato karon ang atong